so beautiful kanto. Because may lubot is na itungaw. Kata si? Sapa? Ako man ang amigo si Kilas oh. Gikan nung nagawas, gawas gapon sa balay. Ang gapon na usap ang naong, naong mura gapon. Ito nga pangalo, ako nga to si may Kilas bigay. Ngay kong tsukulit. Amigo Kilas! Ako nga amigo si Baywati oh. Ako ng Inglesan bigay. Gikay mo ko si gawas. Gawas siya gapon sa balay. Hey, amigo, who is she? Ose uishi. Ikan ikan sa gawas siya. Ari ka na kumangay uishi. Bungot sa halo ni mo. Bikin me. Si bikini. Gabrep day ka. Nga gasanina ang kagapurol. Bungot sa halo ni. Na, kuy kita dito kay atong si Baybuti kay. Ako sa itong ingnan nga na anak ka. Para maghimot sa content na. Okay. A few minutes later. Di hari sa kabay kay ako na tong sudlon si Baybuti. Awesome di si Baybuti. Mingaw man ang balay. Akong sudlon din. Awesome di si Baybuti di. Daram din ka ba nga naglunang-lunang day? Kung magtuda, mura magbalay sa anay. Boy, masama na eh. Katulog balik. Bungot sa halo ni tawa. Pagde diha. Kinana akong amigo nga si Kilas. Nana de? Oh. Na agad ang kagirong ugnaw. Ya, nos sa ginaw. Awag yapon, nawag yapon. Ano, yapon. Daray. Di aja pugnaw. Ba't ay gapugnaw? Kagirong na mangyapon, mami ato gawas kagirong na mangyapon. Ipunong ako, murang isa sa buto. Mo na gina ato to na. Bata ilag na ako Bay, musta na magabay? What? Say uwat. Sorry kay bay, akong uwat bay naayon mi pag usang adlaw bay ako pa ning gitambalan bay. Why? Sus, nangita kagwaya-waya bay. Among gag-asan among tabay paghapon bay nawagtang ng waya-waya. Sorry jud kay bay, wala may waya-waya. Bay, nagamit ito ang imong pagkadikar sa una bay. Lagi bay nagamit ito bay. When you house? Sus. Wa mi kabaw bay mo kanta ni kag I look up you bay. Sorry jud kay bay. Among ipa mo sa house ganiya. Kung nakabaw pa mi dito no pagngon kanta di ka. Matay ba nimo? Bago pa taga-practice ng English, yung pagdugong liso-lisuran. Matay ba nimo? Bondik kay. Bondik Bisaya niya. Liso-lisuran kita English. Bay, musta naman ka? What? Sos, bay, nangita kasi kung uwat, bay. Sorry kay, bay. Naayo na biya, bay. Akong gitambalan pag usang adlaw, bay. Why? Bay, nangita. Ay, bistik sugang ina natay. Ay lang ka, ay lang.